hold you close to me, and we will be together for eternity. But how can I receive your love and everlasting grace? How can I go with you, Lord Jesus Christ, and see your face? And if the gravity of wickedness always pulled me down, it always left me desperate and trampled on the ground. Revive my everything, Lord, purify me with your blood, renew my heart and soul. Lord, give my life a brand new start, so I can hold you close and we will meet in heaven. So please, Lord, revive my everything. I want to walk with you in that heaven's golden road, and we will share each moment, have your hands to hold. But how can it be real if my life is full of sin? If I'm living in this world with all the foolish things, and if the gravity of wickedness always pull me down, it always leaves me desperate and trampled on the ground. Revive my everything, Lord, purify me with your blood, renew my heart and soul. Lord, give my life a brand new start, so I can hold you close and we will meet in heaven. So please, Lord, revive my everything. Revive my everything, Lord, purify me with your blood, renew my heart and soul. Lord, give my life a brand new start, so I can hold you close and we will meet in heaven. So please, Lord, revive my everything. So please, Lord, revive my everything. You have faced the mountains of desperation. You have climbed, you have fought, you have won. But this valley that lies coldly before you casts a shadow you cannot overcome. Just when you thought you had it all together, you knew every verse to get you through. By this time the sorrow broke more than just your heart, and
those verses just won't do. When answers are not enough, there is Jesus. He's more than just an answer to your prayer, and your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers are not enough, He is there. Instead of asking why did it happen, think of where it can lead you from here. And as your pain is slowly easing, you can find a greater reason to live your life triumphant through the tears. When answers are not enough, there is Jesus. He is more than just an answer to your prayer, and your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers are not enough, He is there. When answers are not enough, there is Jesus. He is more than just an answer to your prayer, and your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers are not enough, when answers are not enough, when answers are not enough, He is there. He is there. When the storm raged above them, the disciples were afraid, for the waves were high and the ship was tossed. They could not find their way. When they awoke the masters, saying, "Lord, please save us now." He rebuked the wind and the sea grew calm, and they all wandered out. God sees the storm from the other side. He knows the lessons learned, and just beyond the clouds He sees clear skies. He speaks peace to the raging storm, when peace could not be found. He already sees the rainbow when we see only clouds.
when it seemed to me all hope was gone, and in my deep despair, I remembered what the Lord said when He calmed that troubled sea, and I know once more how He sees the storm, and peace floods over me. God sees the storm from the other side. He knows the lessons learned, and just beyond the clouds He sees clear skies. He speaks peace to the raging storm, and peace could not be found. He already sees the rainbow when we see only clouds. And when the storms of life come crashing in and troubled me, I can feel God's arms surround me, and He whispers, let it be, let it be. God sees the storm from the other side. He knows the lessons learned, and just beyond the clouds He sees clear skies. Oh, He speaks peace to the raging storm, and peace could not be found. He already sees the rainbow. He already sees the rainbow. He already sees the rainbow. When we see only Maayong gabi mga kapaglaom ug welcome nining bago na sad nga semana aron kita makahisgot sa mga maayo nga mga hisgotanan nga makahatag og paglig-on sa atong pagtuo ug paghatag kanato og paglaom luyo nining tanan nga kasakit niining kalibutana. Mga kapaglaom, ako usab gipanimbaya ang ato ang WMC President Pastor Arnel Binasahan, ang ato ang WMC Executive Secretary, Pastor Leoncio Goting, ang ato ang Treasurer, Sir Elmer Manangkil, ang ato ang Communication Director, Pastor Abel Vergara, ang ato ang Youth Director, Pastor Mark Delwen Ferrer, ug usab akong gipanimbaya ang akong mga ginikanan nga naglantaw dira karon uban sa atong mga higala ug tanan nato nga mga viewers online dira sa FB and YouTube. Maayong gabi kaninyong tanan mga kapaglaom. Ug karong gabi ayaw jud ka mugbiya kay I know nga tanan jud makasabot ni ining atong topic karon and makarelate jud tungod kay ang kaning ato ang kalibutan daghan kay gi-offer nga mga kasakit, pero we know nga loyon ining tanan aduna gid tay paglaom. Mga kapaglaom, sa dili pa nato pagahisgutan atong topiko karong kagabhion, akong gihangyo ang tanan sa pagduko sa atong mga ulo alang sa atong pagampo. Among balaan ug gamhanan nga Dios, amo ikaw gi-invite ni nga takna nga ikaw makigkauban ka namo, ablihi among tagsa-tagsa nga kasing-kasing ug hunahuna aron Ginoong Dios among masabtan ang mensahe nga imong ipaabot ka namo karong kagabhion. Kining tanan among gisalig ug gihangyo sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kapaglaom, this week mag-focus kita sa atong topiko mahitungod sa faith in the impossible. Atong pagtuo luyo sa mga imposible nga mga butang. Aduna kabay mga problema nga daw lisod kaayo solusyonan? Aduna kabay despair, mga kasakit, or bisan unsa pa na nga mga gibati nimo nga imposible gid mga mahitabo? Mga kapaglaom kana atong pagahisgutan karong kagabhion. This week kani ang atong mga topiko nga pagahisgutan. Tonight atong pagahisgutan ang From Tomb to Testimony, ugma when faith meet faith,
And the next, 5 loaves, 2 fishes, 1 miracle against all odds. And lastly, faith over fear, step by step. O karon mga kapaglaom, atong unahon, kaning usa kanindot kay nga topiko, mahitungod sa pag-change from tomb to testimony. So, unsa giday kani mga kapaglaom? So, atong hibaluan nga, tonight, na ay duha ka T's nga need nato pagahisgutan. So, unsa man ni? First is tomb, ang ikaduha is testimony. So, the first T, tomb, it means a place where we face hopelessness, death, or despair. On the other hand, mga kapaglaom, is testimony. Mo ang ikaduha nga T. It is a place where we witness God's miraculous power, moving from death to life, from defeat to victory, from hopelessness to hope. Mga kapaglaom, posible kaha nga ang tanan nga mga gibati ni mga kasakit karon makahatag usab og kalipay kanimo pohon? Naay usa ka storya dira sa balaang kasulatan mga kapaglaom nga naghisgot niini gikan sa tomb to testimony. Kani ang storya ni Lazarus sa dira nga iyang nasulayan ang kamatayon. Niadto mga panahon mga kapaglaom, kani si Mary og iyang mga igsoon ilang gingnan si Ginoong Jesus nga kinahanglan na gyud adtoon si Lazarus tungod kay critical nang iya ang gibati. Pero mga kapaglaom atong hibaluan nga wala dayon ning adto si Ginoong Jesus sa Bethany. Nagstay pa siya dito another 2 days. Mao nga pag-abot niya dito mao nga lugar, 4 days na nga nasa lubnganan si Lazarus. Unya pag-abot niya dito mga kapaglaom, ning ana siya nga ablihan ang lubnganan. Apan ning tubag ang igsuon ni Lazarus. Jesus, dugay naman kayo ni. Baho na gyud kay ning patay nga lawas sa among igsuon. Apan sa pagtawag ni Ginoong Jesus sa pangalan ni Lazarus, sa diyang iyang gipagawas kini sa iyang lubnganan, nakita nilang tanan nga dako nga buhi si Lazarus. Mga kapaglaom, aduna tay mga 5 points nga atong makuha ni ining storya ni Lazarus nga makahatag gyud kanato og paglaom. First, wait on God's perfect timing. Mga kapaglaom, ikadaghan sa atong kinabuhi, gusto gyud ta nga kanang dinalian gyud kayo nga pagtubag sa atong pag-ampo. Usahay makapangutan ta, gidungog baka sa Ginoo akong pag-ampo, nganong dugay man kaayo, nga gisakit naman ko. Daw muratag sila sa critical na ang atong kinabuhi. Busa gusto ta nga dalion sa Ginoo ang iyang pagtabang kanato. But in John 11:6 it says, "Yet when he heard that Lazarus was sick, he stayed where he was 2 more days." Mga kapaglaom, kung ikaw ang igsoon ni Lazarus, siguro makaingon ta nga, grabe naman, kabalo man unta ang Ginoo no nga, critical na gyud ang akong igsuon. Nganong wala pa man siya ning pauli, nganong ning delay pa man siya 2 more days. Daw kung kita na mga kapaglaom ba, makaingon ta nga, hala, dapat muuli na siya karon dayon kung pwede pa lang plitihan. Ako na nang plitihan dayon karon maayo na ang ako ang igsuon. Pero ato nakita nga nag-delay pa og 2 days si Ginoong Jesus. Mga kapaglaom, we are just human being nga dili ta makasabot sa mga plano sa Ginoo. Di ta makasabot sa iyang pacing, di ta makasabot sa iyang timing. But ani nga story atong hibaluan that even when we feel that our prayers are delayed or unanswered, we must remember that God's plans are always for our good and His timing is perfect. Mga kapaglaom, ang atong nakita ang naara sa atong atubangan. Wala nato nakita ang unsa ang nasa loyo or naa sa unahan. Ang Ginoo mga kapaglaom, kabalo gyud sila. Siya kung unsay naa sa unahan busa kinahanglan tibok natong kasing-kasing tanan nato nga mga plano sa atong kinabuhi ato lamang itugyan kaniya ang tanan mga kapaglaom. Next, believe in the power of Jesus' words. In John 11:4 it says, "When he heard this, Jesus said, 'This sickness will not end in death. No, it is for God's glory so that God's Son may be glorified through it." Mga kapaglaom, kinahanglan gayod nga kita motuo o motutok sa mga pulong ni Ginoong Jesus. Sa atong Ginoo lamang gyud ta mosalig. Tungod kinining kalibutan na daghan kay tag mga pulong nga madungog nga dili gani mga tinuod. Usahay na ay mga hunghong sa kaaway nga nag-ingon kanato nga gibiyaan na ta sa Ginoo tungod kay kita makasasala. Siguro
gibati nimo nga wala nakagidungog. It's because daghan kitag mabasahan bisan asa nga makapadhatag og discouragement sa atoa. Pero niini nga story kita gi-remind nga ang pulong ni Ginoong Hesus tinuod gayud. Nasulayan na ni sa daghan kay nga mga miracles ni adtong panahona ug hangtod karon ang Ginoo maora gihapon. Kay dili siya mausab. Busa kita nakita og paglaom nga kung unsa man ang iyang giingon dira sa balaang kasulatan, ato kaning tuuhan og kini atong madawatan. When God speaks to us through His Word, we can trust that His promises are true. Unsa man ang uban sa iyang mga promises dira mga kapaglaom, siya nagaingon nga siya dili mo abandon sa imua, nga siya adunay maayo nga plano sa imua, nga siya duol sa mga broken-hearted, nga siya ang magpahaluna sa imua, that you only need is to stand still and He will fight for you. Mga kapaglaom, nining kalibutan na daghan kayo tag nga madungog nga mga deceit, nga makahatag ka na to og kaluyahon, pero ang Ginoo naghatag usab sa iyang mga pulong nga mao ang magpalig-on sa atoa. Ang atong point number 3 mga kapaglaom, know that Jesus understands our pain. In John 11:35, atong mabasa dira, Jesus wept. Nihilak siya mga kapaglaom bisan nasayod siya nga inigtawag niya. It is because God understands our pain. Siguro mga kapaglaom makaingon ta, posible kaha nga nakasabot ang Ginoo sa akong pagbati nga Ginoo man siya? Posible kaha nga nakapaminaw ang Ginoo sa akong paghilak nga daghan man kayo may mga tawo? Mga kapaglaom, kani nag-remind ka na to karong kagabion nga kung unsa man ang imong gibati karon, are you in the greatest despair? Are you in the point of your life nga gisakit ka pag-ayo nga daw walay makasabot sa imua? When facing the impossible, it's crucial to remember that Jesus is not distant from our suffering. He understands our pain and is with us through it. Jesus will meet us in our brokenness and bring healing in His perfect way and timing. Mga kapaglaom, kinahanglan ang kasakit, dili nato ikasakit pag-ayo, tungod kay pag-abot sa panahon nga ma-realize nato nga wala na tay mahimo, it is when we remember that the battle is not ours. The fight is God's fight also. So wala ka naginusara mga kapaglaom. And it is when you are lost, sa diha nga nabati nimo nga nawala na ka, wa ka balug, asa ka paingon, it is when you realize nga all you need to do is stand still o kaha you need to bow your knees and pray to God because He is always there for you. Wala na kay angay panghunahon kung asa ka kung paingon ani, it is because siya mismo nag-promise kanimo that He will never leave you nor forsake you. And He loves you so much. Mga kapaglaom, sa panahon nga naakay mga kasakit, please remember that even Jesus wept. Siya nakasabot sa imong pagbati. Iyang gibati ang imong kasakit, siya nakasabot og asa kagikan o kung unsay gusto sa imong kasing-kasing. Busa ayaw kayo pagkabalaka mga kapaglaom. Kay sama ni Lazarus nga iya ang gitawag og dako nga buhi, posible mga kapaglaom nga ang imong tomb are your desperations, are your broken dreams or imong broken heart, and God is able to turn the impossible into possible. Ang atong ikaapat nga key point mga kapaglaom, faith requires action even when it seems illogical. Mga kapaglaom, kitang mga tawo na adjud tay mga logic. O say makaingon tag, imposible man kay ni mahitabo. Uy, murag mangita siguro tag lain nga way nga mahimo ni nga posible or attainable ning atong mga plano. But God is the God of the impossibilities. Posible kaayo sa iya ang mga imposible sa tawo mga kapaglaom. In John 11:39, ningon siya, take away the stone. Unya ning tubag si Martha, but Lord, by this time there is a bad odor, for He has been there 4 days. Katuningon siya nga, upat naman ni kaadlaw, Ginoong Hesus, baho na jud kayo ni. Murag hunahuna niya to ba? Illogical naman kayo nga abrihan ni nga lubnganan tungod kay patay naman, unsaon pa man ni. But when we trust God, we must be willing to act in faith.
even when it seems like it doesn't make sense. Mga kapaglaom, usahay na ay mga panghitabo sa atong kinabuhi nga makaingon ta nga dili man jud ni posible. Or di ba nabati na to ba nga kulang man kayo atong mga resources. Usahay pa jud kung naa natay kasakit nga gibati, naa pa jud daghan kay nga problema mo abot. Busa makaingon ta nga naman nun ako'y desire sa kong kasing-kasing nga mahimo nga doktor pero kulangan akong resources. Naman ako'y desire sa kong kasing-kasing nga makita ang ako ang future husband unta in-ani siya pero murag layo man kayo sa akong situation karon nga makita siya tungod kay limited ang ako ang mga naila nga mga tawo. Usay mo ingon ta nga limited pa jud kay akong resources na ko'y mga guston ta ko mo share sa gospel pero wala ko'y ikapiliti para maadto sa laing lugar. But take heart mga kapaglaom because God works in mysterious ways. And even when it seems illogical, please know nga ang tanan posible gyud dira sa Ginoo. Because when we trust God, we must be willing to act in faith. Kinahanglan ang ato ang paglihok mga kapaglaom, makita gyud ang atong dako kayo nga pagtuo sa Ginoo. Nga bisan pa walay mo tuo nga mahitabo na kita mismo ang makatuo because we know nga ang Ginoo maka-turn gyud from tomb to testimony. Ang imong kasakit, pwede na yang himuon nga source sa imo ang kalipay. And fifth, mga kapaglaom, God has the power to make the impossible possible. In John 11:43-44, it says, when he had said this, Jesus called in a loud voice, Lazarus, come out. The dead man came out, his hands and feet wrapped with strips of linen, and a cloth around his face. Jesus said to them, take off the grave clothes and let him go. Mga kapaglaom, kita sama sab ni Lazarus, nga namatay tungod sa ato ang kabalaka, nata sa tomb sa mga lubnganan nato sa kasakit, sa atong mga broken dreams, atong failures, mo ni nakapahatag ka nato og mga daw kamatayon mga kapaglaom. Pero sige nung Jesus nagaingon, take off the grave clothes and let him go. Kita sa mga kapaglaom kinahanglan mo let go sa atong mga past failures. Kita mo let go sa atong mga broken dreams and ato nang ihatag ang tanan dira sa Ginoo because we know nga this fight is not yours. Your fight is God's fight. Og tungod kay iyaan ni nga battle, kinahanglan nga atong isalig kaniya ang tanan. Dili nato akuon ang mga problema. Dili ta mahimong dako kaayo nga murag piniriso na sa ato ang mga kabalaka because God will let you take off your grave clothes. Tanan nga mga desperations, tanan nga kasakit, and let go sa iyaa, and He will fill your heart with gladness and hope. Mga kapaglaom, God can bring life where there seems to be none. He can resurrect dreams, relationships, and situations that seem irreparably broken. God has the power to perform miracles. Aduna kabay mga naguba nga mga relationships? Aduna kabay mga gusto sa kinabuhi nga wala pa na-attain karon? Take heart mga kapaglaom and let go ana tanan nga mga kasakit. Because when you let go, it is when you let God. What if your current tomb is actually the place where God is preparing a new testimony in your life? Nindot kay mga kapaglaom tungod tonight, we are reminded nga siguro karon aduna ta sa ato ang tomb or kanang ato ang nata sa kamatayon tungod sa daghan kinatong gipas-an nga mga kasakit. Pero mga kapaglaom, God can turn your tomb into a testimony. Ang imo nga kasakit mahimog gyud nya kalipay kung imong itugyan ang tanan sa Ginoo. What seems like an end can be a beginning in God's hands. Daw karon murag naa ka sa end, siguro na kay mga na-end nga relationships, siguro nag-fail ka sa imong examinations and nabati gyud nimo nga naa na ka sa pinaka-end sa imong kinabuhi. Siguro karon nabati nimo nga wala na kay paglaom tungod kay nahuman na para sa imo nahuman na mga kapaglaom. Apan kung imo nang itugyan dira sa kamot sa Ginoo, ang kana nga end will become a beginning of something amazing.
Take heart mga kapaglaom because in Psalm 35, nagaingon dira, weeping may last through the night, but joy comes with the morning. Mga kapaglaom, ako kamong gihangyo, mangduko kita sa tong ulo alang sa tong pagampo. Among balaan ug buhi nga Dios. Amo ikaw gipasalamatan tungod kay ikaw grabe ka faithful sa among kinabuhi. Salamat Ginoong Dios sa imong pag-remind kanamo karong kagabion. Nga luyon niining tanan nga mga kasakit. Daw murag naami sa lubnganan tungod sa amo ang mga gipangdala nga mga problema amahan. Pero karon tabangi kami nga among ma-let go ning tanan nga mga kasakit because we know that you can turn our tomb to testimony. Imong baliktaron ang sitwasyon amahan nga bisan karon among nabati ang kapakyasan, imo kaming hatagan og success, dear God. Bisan karon among nabati ang mga kasakit, pero kaning kasakit imong pulian og kalipay. Ang mga broken na mga relationships and broken hearts, Ginoong Dios, imong ipabati kanamo nga imong punon sa kalipay among kasing-kasing ug ikaw magasumpay sa mga naguba nga mga relasyon ug kining tanan among gisalig ug gihangyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among personal ug bugtong nga manluluwas. Amen. Mga kapaglaom, tonight is a reminder nga kung naatay mga kasakit, let go and let God because God can turn your tomb into a testimony. Ugma mga kapaglaom, mag-uban gihapon kita dinhi sa ato ang segment, ang Miracles of Hope. Ayaw ka magbiya tungod kay this week mapulian ang atong kasakit og kalipay ug atong makita ang tinud-anay nga paglaom diri lamang sa atong programa. See you mga kapaglaom and maayong gabi sa tanan. When the storm raged above them, the disciples were afraid, for the waves were high and the ship was tossed. They could not find their way. When they awoke the masters, saying, Lord, please save us now. He rebuked the wind and the sea grew calm, and they all wandered out. God sees the storm from the other side. He knows the lessons learned, and just beyond the clouds he sees clear skies. He speaks peace to the raging storm when peace could not be found. He already sees the rainbow when we see only clouds. Like the men on the sea did, I have called on God in prayer. When it seemed to me all hope was gone, and in